Kining lunhaw nga kabukiran, luag ug tabunok nga kayutaan, mga yuta kining kabilin sa mga lumad. Balaan kini alang kanila. Tinubdan kini sa kinabuhi. Daghan na ang mikuso-kuso nga hulga aron gubon kini. Laging mining ug uban pa. Karon, ania na usab ang hulga sa pagsulod sa mga plantasyon ug mga tanom nga kakuhaan sa biofuels. Magmatngon kita. Tun-an nato kini, ayaw tuguti nga maulahi ang atong pagmahay ug atong mahikaw ang hayag nga ugma sa kabataang lumad. Mensahe gikan sa Gitid Incorporated ug sa TDH Germany.